Tulo ka mga lalaking high-value target ang nadakpan atol sa buy-bust operation sa Polomolok South, Cotabato. Kapintunga sa milyon nga pesos nga kantidad sa gituohang shabu na nasakmit sa otoridad. Gipakanaog ug gipahapa sa kirid sa kadalanan ang tulo ka sakay ni ining tricycle atol sa drug buy-bust operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 12 sa Purok di Maclid, Barangay Cannery Site, Polomolok South, Cotabato. Ang mga suspect 31 anyos, 46 anyos o 41 anyos nga mga lalaking residente sa General Santos City. Nasakmit ato sa operasyon ang anaasa 80 ka gramo sa gituohang shabu nga mo kantidad sa kapin na 500,000 pesos. Lakip sa nasakmit ang usa ka improvised submachine gun nga dunay mga bala. Matod sa PNP, gikonsidera kining mga high-value target nga dugay nang gipanid-an. Magatubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act o RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga dinakpan nga ginasulayan pang makuhaan og pahayag.